Kay gihigugma pag-ayo sa Diyos ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanang mutuo kaniya dili mamatay, kun dili pakabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wa ipadala sa Diyos ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot, kun dili aron pagluwas niini. Karon si Jesucristo adunay daghang sumusunod. Gisulat sa upat ebanghilyo ang yanong sinugdanan sa Kristohanong pagtuo. Samtang ang ubang ebanghilyo nagasugilon sa ubang laing panghitabo o sa maugya pong panghitabo apan sa nagkalain-laing pagi. Kini ang iyang sugilanon nga gikutlo gikan sa ebanghilyo ni Lucas. Nagasulat ako kanimo Halangdong Teofilo sa mayong pagkahanay sa mga hitabo sa atong katilingban aron masayod ka sa tibok ng kamatuuran sa tanan. Sa panahon nga si Augusto Caesar ang emperador sa Roma ug si Herodes mo'y hari sa Hudiya, gipadala sa Diyos ang anghel nga si Gabriel aron sa pagduaw sa usa ka birhen sa siyudad sa Nazaret, ug ang birhen mao si Maria. Ayaw kahadlok, Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki, ug nganlan mo siyag Hesus. Unsaon man? Usa ako ka birhen? Mukunsad kanimo ang Espiritu Santo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Way katapusan ang iyang gingharian. Busa miduaw si Maria sa usa ka lungsod sa Hudiya ug miduaw siyang igagaw nga si Elizabeth nga nagsabat usab. Elizabeth! Maria! Agaw, Maria! Bulahan ka sa tanang mga babae ug bulahan usab ang bata nga imong ianak. Pagkadungog ko sa imong pangungusta, miulpot sa kalipay ang bata nga ania sa akong sabakan. Nagdayeg ang akong kasing-kasing sa Ginoo. Ug naglipay ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Sukad karon, ang tanang tawo mo tawag kana kog bulahan. Gipahibaw ang tanan dinhi sa Nazaret nga pinaagi sa sugo ni Augusto Caesar. May sinso nga pagahimuon dinhi sa teritoryo sa Galilea ug Hudiya. Ang tanan kinahanglan nga magparehistro sa lungsod nga iyang gipuy-an og natawhan. Ug miadto si Maria sa Bethlehem sa Hudiya uban kang Jose nga iyang pamanhunon aron sa pagpalista. Apan wa na iluna alang kanila sa Bethlehem, ug ang ilang kaabtan mao na lamang ang usa ka pasungan. May mga magbalante sa kardiro nga nagtukaw sa kagabion aron sa pag-atiman sa ilang hayop. Sa dihang mitungha ang usa ka anghel sa Ginoo ug nadanagan sila sa himaya sa Dios. Karong gabion na nataw sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Midali ang mga magbalante sa karniro aron tan-aon ang nataw nga bata sa pasungan. Ug una nga misugilon sa mayong balita o ebanghelyo sa birhen nga inahan, ug sa pagkatao sa manluluwas. Milabay ang usa ka semana mao na ang oras sa pagtuli sa bata. Hinganlan si Jesus ug gidala ni Maria ug Jose ang bata sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Sa templo, adunay maayog Diyos nun nga taong ipasaligan sa Espiritu Santo nga dili mamatay hangtod nga makita niya ang Mesiyas, siya mao si Simeon. Ginoo, tugutin ang imong sulugoon nga mohalin nga malinawon sumaha sa imong pulong. Kay nakita sa ako mga mata ang imong kaluwasan, kinimbata agi pili sa Dios.
kamong duha mabulahan. Human nila matuman ang tanan nilang katungdanan suma sa balaod ni Moises. Mibiya sila sa Jerusalem ug mibalik sa Nazaret. Sa 12 anyos na si Jesus, idasya ni Jose ug Maria sa Jerusalem alang sa pangilit. Apan sa ilang pagpamauli, sa pagtuo nga nahiuban kanila ang bata, nagpabilin si Jesus. Mibalik sila sa siyudad aron pangitaon siya, ug sa ikatulo ka adlaw nakit-an siya sa templo nga naglingkod uban sa mga magtutudlo. Kinsa kini bataa nga nangutana sa ingon ni ana? Taga Nazaret siya. Abinamog na iuban siya namo. Pasayloa in taon siya. Nahibung ang tanang nakadungog kaniya. Anak, nga nung gibuhat mo man kini ka namo? Ako ug ang imong amahan na bala kapag ayaw nga nangita kanimo. Anong nangita man mo nako? Wala ba mo masayod nga kinahanglang anigid ko sa balay sa akong amahan? Ug bipauli si Jesus sa Nazaret uban kanila, ug mitubo siya sa lawas ug sa kinaadman. Ug gikahimutan siya sa Dios ug sa mga tao. Ikakinsi katuig kanto sa pagmando ni Emperador Tiberio, si Poncio Pilato mo ay gobernador sa Judea, o si Herodes mo ay nagmando sa Galilea, o si Anas o Caiphas mo ay mga pangulong pare. Ang mga pulong sa Diyos miabot kang Juan sa awaaw, o gilukup niya ang tibu kayutaan nga kasikbit sa Jordan, nagwali sa bautismo sa paghinulsulo sa sala. Hinulsuli ang inyong mga sala! Ug papunyag! Ug pasaydoon kamo sa Diyos! Nahasulat sa libro ni Propeta Isayas. May nagsinggit dito sa kamingawan. Andama ang daan alang sa Ginoo. Hawanin ninyo ang iyang agianan. Abunuhi ang tanang libaong. Pataga ang tanang bungtod ug bukid. Tulira ang mga nagliko-likong dalan. Ug hapsaya ang mga gansal-gansalong dalan. Ug ang katawhan, makita ang kaluwasan sa Dios. Unsaya mong buhato? Oh, unsay angay namo? Kamong mga bitin. Buhato namo. Sultihi kami kung asa kami paingon. Ang adunay duha. Kasapot. Ihatag ang usa. Ngadto sawa. Ang adunay pagkaon, mubahin na ini. Magtutudlo. Mga kubrador kami, unsay among buhaton? Ayaw paningil, ug labaw sa gibalaon. Og kami, unsa may among buhaton? Ayaw panapi sa pinugos nga pagi. Ug ayaw pagbutang-butang. Makontento sa inyong suhol. Sultihi kami. Ikaw ba ang Kristo? Nagbautismo ako kaninyo sa tubig. Apan adunay maabot nga mas labaw pa kay kanako. Dili gani ako ang abisan sa pagbadbad sa higut sa iyang sandalyas. Magbunyag siya kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Nagkupot siya gnigo, aron lainon ang tahup sa lugas ug tigumon ang trigo didto sa iyang kamalig.
Nikunsan kaniya ang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati. Unya nabati ang tingog gikan sa langit nga nagingon, "Ikaw mo ang pinangga kong anak, nahimuot pagayo ako kanimo." Pagsugo ni Hesus sa iyang buluhaton, mga katluan ng iyang panuigon, mibiya siya sa Jordan nga puno sa Espiritu Santo, o gida siya sa Espiritu sa kamingawan, diin gitintal siya sa yawa sud sa 40 kaadlaw. Nining panahuna, wa siya mukaon. Ug ang yawa mingun kaniya, "Kun anak ka sa Dios, himo ang pan kining bato." Nasulat, "Mabuhi ang tao sa pan lamang kun dili pinaagi sa pulong sa Dios." Unya gipakita kaniya sa yawa sa sakapagpamilok ang tanang gingharian sa kalibutan. "Ihatag ko kanimo kining tanang gahum ug bahandi. Ditugyan kini kanako ug makahatag ako niini kang bisan kinsa nga gusto kong hatagan. Maimo kining tanan kung musimba ka kanako." "Nasulat, simbahang Ginoo nga imong Dios. Ug siya lamang ang alagari." Unya gida siya sa yawa sa Jerusalem, ug ibutang sa kinatas ang bahin sa templo. "Kun ikaw anak sa Dios, ambak ngadto sa ubos, kay nag-ingon man ang kasulatan, ang Dios nagsugo sa iyang mga anghel sa pagbantay kanimo. Kini nag-ingon usab, sapnayon ka sa ilang mga kamot, arong dili madugmok sa bato bisan gani ang imong mga tiil." Ang kasulatan nag-ingon, "Ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios." Unya miadto siya sa Nazaret, diin siya magdako. Kumusta? Musta. Sama sa naandan, may adto siya sa sinaguga sa adlaw ng ipapahulay. Pagipabasa siya sa sakabahin sa sinulat ni Propita Isayas. "Ang Espiritu sa Ginoo aniya kanako. Iya kong gipili sa pagsangyaw sa maayong balita sa mga kabos. Gipadala ko niya aron pagpagawa sa mga binihag o pagpahiuli sa pananaw sa mga buta. Pagpagawa sa mga dinaog-daog o pagpahibalo sa oras nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan." "Maayos siyang musulti. Kining kasulatan na tumang karong adlawa, sama sa inyong nadungog." "Ang kasulatan na tumang? Apan ang Mesiyas lamang ang makatuman sa maungsa. Unsao na ang pag-ibaw?" "Sa walay duha-duha, inyong isulti ka na ako ang panultihon. Tambaling imong kaugalingon, Doktor.
Muingon isab kamo. Himuha kini sa kaugalingon lungsod sama sa imong gibuhat sa Kapernaum. Sultihan ko kamo, walay propeta nga dawaton sa kaugalingon lungsod. Nagsabot sila ngay huwag siya sa pangpang, apan miagi siya sa tiliwa sa katawhan, ug mipahilayo. Pagbiadto sa Kapernaum o sa kalungsod sa Galilea. Ang panahon sa Romano makita bisan asa. Og ang mga tao naghandom sa Mesiyas aron luwason sila sa kadautan. Ang kalinaw maana kani. Ug kanimo usab. Mahimo ba akong musakay, Simon? Nganong dili? Diyaan ba tanya? Sulti ka na mo! Sulti ka na mo! Pakisultihin kami! Jesus! Pagsulti ka na mo! May duwa ka tao nga nangadto sa templo aron mag-ampo. Ang usa pariseo, kubrador sa buwis ang usa. Ang pariseo naglain pagtindog ug nagampo. Nagpasalamat ako kanimo o Diyos nga ako dili hakog, limbungan, himabay sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama niya ng kubrador sa buwis. Nagpuasa ako. Naghatag kong ikapu sa tanang ko abot. Apan ang kubrador sa buwis nagtindog sa layo ug dili gani muhangad sa langit. Nagpamukpok sa iyang dugan o nag-ingon, Diyos, maluwi ka ka na ako nga makasasa. Sultihan ko kamo na ang kubrador o dili ang pareseyo ang gikahimutan sa Diyos sa iyang pagpauli. Kaya magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos. O ang magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Biraha ang sakayan ngadto sa laod. Itaktak ang inyong pukot aron makakuha ka mong isda. Magtutudlo. Ibuok gabi ay kaming naghago. Ug way nakuha. Apan ikaw nagsugo. Itaktak ko kini. Santiago! Juan! Santiago, Juan, dali, tamari kami dini, pagdali, dini mahimo, dagan sa dini. Daghan na kaayo ni, gusto na kana, gusto na kana, daghan na kaayo. Palayo ka na ako, Ginoo. Usa ako ka makasasala. Ayaw ka bala ka. Sukad ka rong maragat ka nagtao. Duol ka na ako, ugpamati sa akong mga pulong. Aron makabatong kamog kinabuhi. Pangita ang Ginoo samtang siya ay kaplagampa. Tawag ka niya samtang siya duol pa. Pabya ang mga dautan sa ilang sala ug sa mga makasasala ang ilang dautang huna-huna. Pabalikas siya sa Ginoo aron kaluyan siya kay andam siya nga magpasaylo. Mamiya kamo nga malipayon, tultulang kamo nga malinawon.
Ani anak siya! Ani anak siya! Pag-awa! Jesus! Jesus! Luwasain tao ng akong anak. Maluhi ka. Dusi pa lang siya o himatyo na. Palihog, uban ka na ko. Jairo, di ka subok ko. Patay na siya. Iyaw nagsamuka ang magtutudlo. Ayaw ka, Hadlok. Salig lang og siya mamayo. Siya patay, apa natulog lamang. Inday, bangon. Siyag pagkaon. Pinahang ko kamo. Ayaw kiniisugilon sa uban. Kumani ini, nakita niya ang usag kakubrador sa buhis nga si Mateo Levy nga naglingkod sa iyang pwesto. Sunod na ko. Mitunga si Jesus sa bungto daron magampo, og nagampo siya sa Diyos sa tibuok gabi. Og pagkaadlaw na, gipili niya ang 12 kanila nga ginganlan niya ang apostolis. Si Simon nga ginganlan usab niya og Pedro. Og si Andres nga igsuon. Si Santiago. Og Juan. Si Felipe. Og si Bartolome, og si Mateo. Og si Tomas, si Santiago, anak ni Alfeo. Og si Simon, ang itawag nga Patriota. Og si Judas, nga anak ni Santiago.
og si Judas Iscariote ang mabudhion. Bulahan kamu mga kabos, kay inyo ang gingharian sa Diyos. Bulahan kamu mga gigutom kay kamu pagabuskon. Bulahan kamu nga naghila kay kamu mali pera unya. Bulahan ko ng tao magdumot, magsalikway, magbugal-bugal kaninyo, ug magingon nga kamu daotan tungod sa anak sa tao. Paglipay kon kini may tabo kaninyo, tungod kay dakong ganti ang gitagana alang kaninyo sa langit. Kay ang ilang mga kaliwat naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Alaot kamu nga mga dato karon. Hayahay nang inyong kinabuhi. Dili siya gustong madato, buang tingali siya. Alaot kamu nga nangatawa karon. Kay kamu magbangutan ug maghilak. Alaot kamu kung magdahig kaninyo ang tanang tao. Kay mauusab ang gibuhat sa ilang kaliwat ngadto sa mga mini nga propeta. Apan sultihan ko kamo, higugma ang inyong kaaway. Buhata ang maayo ngadto sa nagdumot kaninyo. Panalangini ang nanghimaraot kaninyo. Pag-ampo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Kung may musagpa sa inyong aping, ipasagpa usab ang pikas. Ug kun adunay mo ilog sa inyong kamis sa dentro, ihatag usab ang inyong kamising. Hatagin ninyong tanan nga mangayo. Ug kun may mukuha sa inyong butang, ayaw na kinigbawiya. Buhata sa uban ang gusto ninyong buhatong kaninyo. Kung mauray higugmao ninyo ang nahigugma kaninyo, nganong nagpaabot pa kamog panalangin? Bisan gani ang mga makasasala na higugma man kanila. O kung mauray buhatan ninyo maayo kadtong maayo kaninyo, nganong nagpaabot pa kamog panalangin? Bisan ang makasasala nagbuhat ni Ana, nganong mahikap man siya kaniya? Nganong nakigsulti siya kaniya? Makapumot. Dili. Higugma ang inyong mga kaaway. Ug buhati silag maayo. Pahuwam nga wa magpaabot og bayad. Ug makadawat kag dakong ganti. Ug kamo mahimong mga anak sa labing halang dong Diyos. Kay siya maayo sa mga dili mapasalamaton og dautan. Pag maluluyon, ingon sa inyong amahan nga maluluyon. Luwasa kami, Jesus. Ayaw paghukom og dili kamo hukman. Ayaw sila pakasada og dili kamo pakasadon. Pagpasaylo og pasaylo no sab kamo. Kiyahi kami nganha sa imong dalan, Ginoo. Paghatag og paghatagan usab kamo. Kay ang takos nga inyong ihatag mao usab ang inyong matawat. Ang buta dili makaagak sa laing buta. Kun buhaton niya kini, mga hulog silang duha sa kanal. Nganong nagtanaw ka man sa puling sa imong isig katawa panwa nimo tagdan troso sa imong mga mata. Iyahi kami agawon. Malipayo ng inahan na mo o'y nagsabak o nagpasusukan ninyo. Hinoon bulahan sila nga namati sa pulong sa Diyos o nagtuman ini. Gusto ko siyang makaila. Siya nagyud ka ha? Ang Mesiyas?
Kining maong parisiyo midapit kang Hesus sa pagpangaon. Og si Hesus miadto siyang balay ug nakigsaw kaniya. Kabatin mo mga bata. Sige, lakaw. Lakaw! Naadadagin na sila seminal dito. Nagkunsa na siya din eh. Ambot? Kung kinitawa na tinuod nga propita, makailaon taas siya kung kinsa kini mabayhan ng hikap kani. Makailaon taas siya kung unsa kadautan kinabuhi nini. Nakaila ko ni ining babayhana, Simon. Aduna ko isulti kanimo. May duha ka tawo nga nakautang sa tigpahula mo kwarta. Ang usa nakautang og 500, ang usa 50. Silang duha dili makabayad, busa iya na lamang ipapas ang utang. Kinsa man ang labaw nga nahigugma kaniya? Sa akong nauna, katong nakautang ug dako. Husto ka. Nakita mo kining babae. Mianhi ako sa inyo. Wa mo ako hatagig tubig alang sa akong mga tiil. Apan gihugasan niya ang akong mga tiil sa iyang luha o gipahiran sa iyang buhok. Pag-anhin ako, wa mo ako hagi. Apan sige siya gawok sa akong tiil sa akong pag-abot. Wa ni mo hisuigla na ang akong ulo. Apan iyang giagwahan ang akong mga tiil. Sultihan ko ikaw, ang dakong gugma nga iyang gipakita ng matuod nga gipasaylo ang daghan niyang sala. Apan ang gipasaylo sa dutayng sala nagpakita og dutayng gugma. Gipasaylo ng imong mga sala. Luwas ka na, lakaw nga malinawon. Ako. Og si Jesus miadto og nagwali sa maayong balita mahitungod sa gingharian sa Diyos. Ikuyog kaniya ang 12 kadisipulo og pipila sa mga babae nga naayo gikan sa daotang espiritu. Si Maria nga ginganlag Magdalena, si Juana nga asawa ni Kusa nga opisyal ni Herodes, og si Susana. Apan si Herodes ang Romanong gipili nga magmando sa Galilea, may pabilanggo kang Juan Bautista tungod kay gibadlong siya nini na nakigpuyo-puyo sa sawa siyang igsoon. Nan? Pag-abot na mo sa gangaan sa nain, miguwa ang naglubong sa minatay. Ang minatay bugtong anak sa byuda. Pagkakita ni Jesus kaniya, naluoy siya. Ihikap niya ang lungon ug miingon, "Dong bangon." Unya milingkod ang minatay ug gihatag siya ni Hesus ngadto sa iyang inahan. Pangutana, Ingna, ikaw bang giingon ni Juan nga moanhi? O magpaabot pa ba kami iglain? Magtutudlo. Magtutudlo. Gisugo kami ni Juan aron mangutana, kung ikaw ba ang giingon nga mo anhi o magpaabot pa kami glain.
Pauli og suginli si Juan sa inyo nakita og nadungog. Ang buta nakakita, ang bakul nakalakaw. Bulahan ka tong wala magduha-duha ka na ako. Dinis ako nga baga. Makita mo na ba? Nakita ko na si Jesus. Ang mag-uuma nagpugas og binhi. Og samtang nagsabot siya, ang ubang binhi nahulog sa dalan og itunob-tunuban. Og ang mga langgam gituka kini. Og ang uba nahulog sa batuon nga yuta. Og sa pagturok ni ini nalaya tungod kay wa nay kaumog ang yuta. Ang uba nahulog sa sampinit. Ang mga sampinit mitubo uban sa binhi ug mituok kanila. Ang uba nahulog sa maayong yuta ug mitubo kini ug namunga. Usa ka gatos kauhay matagusa. Magtutudlo, nganong ipaagi man nimo sa sambingay kung daghang tao? Ang pagsabot sa mga tinago sa gingharian sa Dios gihatag na kaninyo. Apan sa uban ipaagi kini sambingay aron mutan-aw sila apan dili makakita ug mamati apan dili makasabot. Kini ang kahulugan sa sambingay. Ang binhi, maong pulong sa Diyos. Ang binhi nga nahulog sa agianan, mao ang mga nakadungog. Apan miabot ang yawa, og misakmit sa minsay sa ilang kasing-kasing, aron dili sila mutuo og dili maluwas. Ang binhi nga nahulog sa batuong yuta maukad tong nakadungog sa mensaheg malipayon nga midawat. Apan wala kini mo gamot. Mituo lamang sila sa makadiyot og pag-abot sa panahon sa pagsuway, namiya sila. Ang mga binhi nga nahulog sa sampinit maukad tong mga nakabati. Apan ang mga kabalaka og mga bahandi og kahilayan sa kinabuhi mituo kanila. Og wa gyud mahinog ang bunga. Ugang mga nahulog sa maayong yuta, maukad tong nakadungog sa mensahe, ug midawat, ug mituman niini, ug sila magpadayon hangtod nga mamunga. Walay magdagkot og suga, ug taguan sa gantangan, o sa ilaw sa katre. Iyahinong ibutang sa tuntunganan, aron ang masulod sa balay makakita sa kahayag. Kay ang tanan nga gitaguan mabutyag ug ang tanan nga gililong madayag. Pusa, pagmatngon sa pagpamati, kay kadtong aduna hatagan pa og dugang. Apan ang walay iya kuhaan bisan pagani sa jutay nga iyang giisip nga iya. Magtutudlo, ang imong inahan og igsoon nagtindog sa gawas, makikita sila nimo. Ang akong inahan og igsoon mao kadtong mamati sa pulong sa Dios ug magtuman niini. Usa ka adlaw ni Ana, misakay si Jesus sa sakayan, uban siya mga disipulo ug mingon siya kanila, manabok kita sa lanaw. Samtang naglawig sila, natulog si Jesus. Maluwas na kita!
hain ang inyong pagsalig. Mipadayon sila sa paglawig gadto sa Gadara dito sa tabok sa lanaw sa Galilea. Anak sa labing halang dong Diyos. Unsa may tuyo mo kanako? Utang buot, ayaw akong siluti. Unsa imong ngan? Panon, Ginoo, utang buot, ayaw. Kami pambaka sa bungaw. Pasudla kami. Sa panon, sa baboy. Hoy! Balik ka rin! Punong! Punong! Ug ang mga yawa ng guwa sa tao, balik! Ug nanood sa mga baboy. Musunod ako kanimo bisag asa. Palihog, pauba na ako. Pauli sa inyo. Isugilo ng gibuhat sa Diyos kanimo. Mga tao, sa mga kasikbit ng mga balangay, ug kaumahan, aron mangitag pagkaon ug abutanan, hilit kining napita. Kamo maghatag kanilang pagkaon. Apan lima lang kapan ug duha ka isda ang ania. Bulahang ka o Ginoo among Diyos, hari sa kalibutan, nga mao'y nagdalagpan gikan sa yuta. Thank you.
Sumaka nila kinsamang ko. Ang uban nag-ingon nga ikaw si Juan nga magbubunyag. Nag-ingon ang uban nga ikaw si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga usa ka kapropeta. Nga nabanaw. Unya kamo. Kinsamang kuno ako. Ikaw ang Mesiyas sa Diyos. Ayaw ko mong panugilo niini. Ang anak sa tao kinahanglan mag-antos og isalikway. Patyon siya. Apan sa ikatulo ka adlaw banhaon. Aduna bay mo uban kanako. Musunod ako magtutudlo. Apan, mupauli una ako. Ug manamilit sa akong banay. Kinsa ka to magsugod pagdaroon niya magsigiglingi, dili angay sa gingharian sa Diyos. Kung may buot nga musunod kanako, magdumili siyang kaugalingon. Magpasan siyang krus sa tanang adlaw magsunod kanako. Ang buot magluwas sa iyang kinabuhi, mawadan ini. Ang mawadan og kinabuhi tungod kanako magluwas niini. Unsa bay makuha sa tao kung maiya ang tibuok kalibutan apan mawala ang iyang kinabuhi? Kung ako ikauwaw sa tao ug ang akong pagtulon-an. Ikauwaw usab siya sa anak sa tao sa iyang pagbalik sa iyang himaya. Ug sa himaya sa amahan ug sa mga balaang anghel. Timan ikri. Adunay pipila dinhi nga dili mamatay hangtod nga makita nilang gingharian sa Diyos. Unya gidaan ni Jesus si Juan ug si Santiago ug si Pedro ug mitunga sa bungtod aron magampo. Ug samtang nagampo siya, nausab ang iyang panagway ug migilak ang iyang sapot sa kaputi. Sakalit mitunghan duha ka taong nakigsulti kaniya, sila mao si Moises ug si Elias nga mipakita uban sa langit nung himaya. Tumanon mo ang plano sa Dios. Mamatay ka sa Jerusalem. Samtang mubiya na sila, si Pedro miingon kang Jesus. Magtutudlo. Maayo nga aniya kita dinhi. Magbuhat kami og tulo ka payag. Usa alang kanimo? Samtang nagsulti si Pedro, mitungha ang panganod umilandong kanila ug nanghadlok ang mga tinunan. Ug ang tingo gikan sa panganod miingon, kini ang akong anak nga akong gipili. Pamatian ninyo siya. Magtutudlo. Magtutudlo. Tanawain tao ng akong anak. Palihog. Tapangi siya. Siya ang bugtong kong anak.
Gihangyo kang imong disipulo paghingili ni ini. Apan wa sila makahimo. Pagkawalay pagtuog pagkasayop ninyo. Hangtod kano sa ako magpailob kaninyo. Dadas yung aray. Tudloy kami sa pag-ampo. Ingon nga gitudloan ni Juan ang iyang mga disipulo. Kung mag-ampo, Ingna, amahan nga naa sa langit, simbahon ang ngalan mo. Maghari ka kanamo. Tumano ng imong pagbuot din sa yuta ingon man sa langit. Ihatag ang among kalanon adlaw-adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala ingon nga gipasaylo namo nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa kadaot. Luwasay noong kami sa daotan. Pangayo, ug kamo hatagan. Pangita, ug kamo makakaplag. Pagtuktok, ug gablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay ang tanang mangayo hatagan. Ug siya nga mangita, makakaplag. Ug ang pultahan ablihan alang sa magtuktok. May usa ba kaninyo mga amahan nga muhatag sa iyang anak ug bitin kung siya mangayog isda? O kung tanga kung siya mangayog itlog? Bisan sa inyong kadautan, muhatag ka mug maayong butang sa inyong mga anak. Nan, ang amahan nga tuas sa langit, labaw pang muhatag sa balaang espiritu ngadto sa mangayo kaniya. Sultihan ko kamo. Ayaw kamo kabalaka sa inyong kanon aron mabuhi kamo. O sa inyong ibisti. Kay mas bililhon pa ang kinabuhi kaysa pagkaon. Ug ang lawas kaysa bisti. Tanawa mga uwak. Wala sila magpugas ni mag-ani. Wala sila tigumanan o kamalig. Apan ang Diyos nagpakaon kanila. Labaw pa kamong bililhon kaysa mga langgam. Kinsa ba pinaagi sa kabalaka, makadugang sa gitas on sa inyong kinabuhi? Kung dili ka mo makahimo sa gamay butang, nganong mabalaka ka mo sa uban? Tanaw ang mga buwak, yun sa pagtubo. Wa magbudlay o maghabol. Apan si Solomon nga dato kaayo, way sapot nga sama katahom niini mga buwak. Kung ang Diyos nga nagbisti sa mga balili karon ug ugma isugnod sa hudno, kamo pakaha ang dili niya bistihan. Pagkadyutay sa inyong pagsalig. Padaka nga mong pagsalig. Kung ang inyong pagtuoy ng kadako sa liso sa mustasa, makaingong ka sa punuan sa sikomuro, maluka ka og balhin ngadto sa dagat ug kinimutumang kanimo. Thank you.
Ang tentasyon nga makasala muabot gayon. Apan alaot siya nga mao hinungdan ini ang mga putang. Maayo pa kaniya nga higtanan liog sa usa ka dakong bato ug itambong siya ngadto sa dagat kaysa makaangin ini mga gagmayng bata sa pagpakasala. Unsa man ang gingharian sa Dios? Ingon niini. Ang usa ka tawo nagpugas og usa ka liso sa mustasa sa iyang uma. Miturok kini og nahimong kahoy ug nagsaga mga langgam sa mga sanga niini. Wa ko makasabot sa iyang gipanulti. Nganong nakigsalo man kamo sa mga komprador sa buhis ug sa mga makasasala? Ang mga way sakit wa magkinahanglan og doktor kundili ang masakiton. Wa ako muanhi alang sa mga matarong nga maghinulsol kundili sa makasasala. Sultihi kami mahitungod sa gingharian. Aduna pa ba'y lain? Ayaw kahadlok gamayng panon kay nahimutang inyong amahan sa paghatag sa gingharian. Ibaligya ang inyong katigayunan ug ihatag ang halin sa mga kabos. Pagsangkap ka mong puntil nga dili madunot ug tiguma ang inyong bahandi sa langit diin dili kini makuhaan. Tungod kay way kawatan nga makahilabot ug way anay nga makakutkot. Kay kunhain ang bahandi atua usab ang inyong kasing-kasing. Babay, naayo ka na sa imong sakit. Tanawa, naayo na siya. Milagro kini. Naayo na siya. Tanawa ninyo. Taikon, ang Ginoo. 18 katuig ang Diyos magkauban kanimo. May unom ka adlaw nga kita makatrabaho. Anhi ka mo ni ana mga adlaw aron mamaayo apan dili sa adlawng igpapahulay. Tigpaka aron imnon. Kamong tanan mo badbad sa inyong baka o kun asno ug dadaw na aron pa imnon sa adlaw igpapahulay. Karon ani ang kaliwat ni Abraham nga gipaantos ni Satanas sulod sa 18 katuig. Dili ba siya mahimong ayuhon sa adlong ipapahulay? Maayong magtutudlo. Unsay akong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayong. Nganong gitawag mo akong maayo? Way maayo gawas lamang sa Diyos. Nasahid ka sa kasuguan. Ayaw panapaw. Ayaw pagpatay. Ayaw pagbutang-butang. Tahurang imong inahanog amahan. Sukad sa akong pagkabata, nagtuman ako ning tanang kasuguan. Usa pa kabutang ang angay ni imong buhaton. Ibaligya ang imong butang o ihatag ang halin sa kabos o makabatong kagbahandi dito sa langit. Unya, balik og sunod ka na ako. Apan negosyante kami. Adunahan. Malisod alang sa dato ang pagsulod sa gingharian sa Diyos. Mas lisod pa alang sa dato pagsulod sa gingharian sa Diyos kaysa usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Kinsa ra man di ayang maluwas? Ang dili mahimo sa tao, mahimo sa Diyos. Kanus amang yun maghari? Ang Diyos. Ang paghari sa Diyos, dili butang nga inyong makita. Walay makaingon, tanawa, ani ara o ato ara. Kaya ang paghari sa Diyos, anaa sa sulod ninyo. Muabot ang panahon nga mangandoy ka mga makakita sa adlaw sa anak sa tao, apan dili ninyo makita. Ingon nga ang kilat mo kilab tadla sa kalangitan, mauusab unya ang pag-abot sa anak sa tao. Apan kinahanglan nga mag-antos una siya pag-ayo ug isalikway sa mga tao.
mas masayong pangmahanaw ang langit ug ang yuta kaysa wagtangon ang labing gamay nga bahin sa balaod. Kay sultihan ko kamo. Daghang mga propeta ug hari nga buot mo tan-aw sa inyo nakita apan wala makakita. Ug buot mamati apan wala makabati. Unsay among buhaton? Unsa may giingon sa kasulatan? Giunsa nimo kini pagsabot? Igugma ang Ginoo nga imong Dios sa bugos mong kasing-kasing, sa bugos mong kalag, sa tibuok mong kusog, sa tibuok mong una-una. Igugma ang imong silingan ingon sa imong kagalingon. Gusto ka? Buhata ka na og mabuhi ka. Kinsay akong silingan? Dili ang mga sundalo. Si Cesar di ay. Adunay usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho ug gibanhigan sa mga tulisan. Gihubuan, gibunog, gibiyaan nga himatyon. Og naitabo nga may pari nga miagi na itong dalana. Pagkakita niya sa tao, milabay lamang siya agi sa pikas taplin. Nahiagi usabang usa ka libita. Iduulog mitanaw sa tao. Unya misaylo lamang agi sa pikas taplin. Apan may usa ka samaryanhon nga nagpanaw niya itong dalana. Nahiagi sa gitulisan og sa pagkakita niya sa tao, naluoy siya. Miduol siya og gibubuan niya glana og bino ang mga samad og gibugkusan. Unya gipasakay niya kini sa iyang hayop. Og gihatod sa usa ka abutanan og didto iyang giatiman. Pagkaugma mihatag siya duha ka denaryo sa tigatiman sa abutanan og nagtugon nga galmo ng tao. Inigbalik ko dinhi bayrang ko ikaw. Kinsa ni ining tulo ang mipakita nga isig ka tao sa gitulisan? Atong naluoy kaniya. Buhat ang iyang gibuhat. Ah. Pasagdi nga moduol ka nako mga bata. Ayaw sila pugi. Kay ilang gingharian sa Diyos. Busa, timani kini. Bisan kinsa nga dili mudawat sa paghari sa Diyos sama sa usa ka bata. Dili makasulod ni ini. Bisan kinsa mudawat ni ini sa akong ngaan, mudawat nako. Og bisan kinsa mudawat nako, mudawat sa nagsugo ka nako. Kay kung kinsa ang labing gamay, mao'y labing dako. Si Jesus nga taga Nazaret, milabay siya. Jesus! Jesus! Kaliwat ni David! Maloy ka na ako! Unsay gusto mong buhaton ko alang kanimo? Gusto ko makakita. Makakita ka. Ang imong pagtuo nag-ayo kanimo. Makakita na ako. Makakita na ako. Makakita na ako. Propeta, yun ganito, Hana. Akong Ginoo ang gaganon, lumasa ako. Ginoo, lumasa kami. Daigo ng Ginoo. Itudlo ka namo ang matuod na dalan, Ginoo. Mao ka na ang kumprador sa buhes. Naog sa kiyo. Kaya adto ko abot sa imong balay karon. Bay na ko? Kinsay maabot sa iyang bay? Ngano makaila si sa kiyo kang Hesus?
Paminaw, ihatag ko ang katunga sa akong butang sa mga kabos. Ug kun ako nakalimbong kanila, bayaran ko sila upat kapilo. Dili katuan. Usa ka kobrador sa buhis? Iuli ang bayan? Imposible. Ang kaluwasan may abot ni ining balaya karon kay kining tawhana kaliwat usab ni Abraham. Kaya ang anak sa tao may anhi aron pagpangita og pagluwas sa nawa. Pamina, magpaingon kita sa Jerusalem. Diin matuman ang gisulat sa mga propeta may tungod sa anak sa tao. Itugyan siya ngadto sa mga hintil. Bugal-bugalan siya, pakauwawan, ug siya pagaludan. Ilang latuson ug patyon. Ug sa ikatulo ka adlaw, banhaon. Og mipadayon si Jesus ngadto sa Jerusalem. Pahinuma ang imong mga tinunan. Sultihan ko kamo nga kung maghilom sila. Magsugod ang mga bato sa pagsinggit. Kalinaw! Duhog! Kalansi! Sayid ka. Kung unsa ang kinahanglan karong adlaw alang sa kalinaw apan dili ka makakita niini. Muabot ang adlaw nga likusan ka sa imong kaaway ug alirungan ka ug atakihon nila sa tanang dapit ug sa hingpit. Ila kang kun-ubon. Ikaw ang imong mga anak. Wa sila ibilin nga bato sa nahimutangan niini tungod kay wa nimo ila ang pag-anhi sa Dios. Gihimo ninyong taguanan sa mga kawatan.
Nasayo na kung ang daghana ang miila kaniya nga hari. Hari? Hari sa makilimos og mga kawatan, daghan ingon ni anak ni adto mo abot mo ingon nga mauni sila mula kaw gikalimtana. Ayaw pagpakabuta. Daghan ang minaw kaniya. Ang mga tao miday kaniya. O giingon nga si hari. Pahimang nuan ko ikaw. Kung kining tawhana magsamok jud dinhi, ikaw ang manubag. Tingali gusto siya. Ato bangon na to ang taga-Galilea. Samtang ang mga kadagkuan sa pari o ang mga parisiyo nagplano bato kaniya, nag-anamog kadaghan ang mga Hudiyo nga misunod kaniya. Ug mauusab ang mga oposisyon nga iyang gihukman. Gamay kaayo. Maura ba ka nga? Sultihan ko kamo. Makinim byuda labaw gikatag kay sa uban. Kay ang uban naghalad man sa ilang gasa nga sobra na sa ilang bahandi. Apan siya, bisan pa sa iyang kakabos, mihatag siya sa tanan nga iyang gikabuhian. Sultihi kami. Unsay mo katungod sa pagsulti diri? Kinsay naghatag ka nimo katungod? Karon mangutana ako kaninyo. Tugani ako, ang katungod ba ni Juan sa pagbunyag gikan sa Dios o sa tao? Unsay atong isulti? Kung maingon kita nga gikan sa Dios, maingon siya ngano man. Nawa ka mo mutuo kang Juan. Kung maingon kita nga gikan sa tao, batuon kita sa mga tao. Hugot ang ilang pagtuo nga si Juan propeta. Wa kami masayod kung diin kinigikan. Dili ko usab kamutug-anan sa katungod sa akong pagbuhat ni ining mga butanga. May usa ka tawo nga nagtanom og paras. Gipasawpan niya kini. Unya milangyaw siya sa dugayng panahon. Pagpamupo na sa mga ubas. Nagsugo siya og usa ka ulipon aron pagkuha sa iyang bahin sa abot. Apan gibunalan nila ang ulipon og ipapauli nga way dala. Busa nagsugo siya og laing ulipon. Apan gibunalan usab siya sa mga saop og gipakauwawan og gipalakaw nga way dala. Unya nagsugo siya ikatulong ulipon, apan gisamaran sa mga saop o gilabog sa gawas. Unya miingon ang tag-iya sa paras, unsa kay akong buhaton? Ipadako ang pinangga kong anak. Siguro nga mutahod sila kaniya. Apan pagkakita sa mga saop kaniya, nag-ingnanay sila. Kiniyang anak sa tag-iya. Patyunta siya aron maatom parasan. Istoryahe pa kami. O gilabog siya sa gawas. Ugi patay. Nanunsay buhaton ngadto sa mga saup sa tag-iya. Iyang patyon kadto mga tawhana og pasaupan ang parasan og lain. Unsay buti pasabot ni ining kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa magtutukod tungod kay way kapuslanan, nahimo hinoong labing importante sa tanan. Ang tanan nga mahulog ni adtong bato ha madugmok. Og si bisan kinsa nga mahulgan ni ini, siguro gyud nga mapulpog. Pagtutudlo, nasayod kami nga husto ang imong gisulti og gitudlo. Nasayod kami nga wa kay gipinigan, apan ikaw nagtudlo sa matuod bahin sa kabubuton sa Dios alang sa tao. Sultihe kami, supak ba sa atong balaod ang pagbayad og buhis ngadto sa emperador o dili? Pagbantay Ginoo, iya ka lang gilipat. Pakita kong sensilyo. Kang kinsang naong og nga na nakulit. Caesar! Nanihatag nga to kang Caesar,
ang iya ni Cesar. O sa Diyos, ang iya sa Diyos. Huntay mong tumagiana! Karun taliabot na ang adlaw sa pangilin sa paan nga way patubo, nga gitawag og pangilin sa pagsaylo. Og gisugo ni Jesus si Pedro Guan aron sa paghikay sa ilang panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Nagtingawa ko nga makakaon sa pangilin sa pagsaylo ubang kaninyo sa dili pa akong mag-antos. Sultihan ko kamo. Dili na ako mukaon ni ini hangtod nga himuong kini sa gingharian sa Diyos. Bulahang ka o Ginoo among Diyos, hari sa kalibutan, nga nagdala ni ining bino. Dawata kini og bahina ninyo. Sultihan ko kamo, di na ako moinom og bino hangtod nga moabot ang gingharian sa Diyos. Bulahang ka o Ginoo among Diyos, hari sa kalibutan, nagdagpahan gikan sa yuta. Kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhata kini agig paghandom kanako. Kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Apan, ang nagbudhi kanako ani adin himitambong sa lamisa. Kay mamatay ang anak sa tao sumala sa pagbuot sa Diyos, apan alaot ang nagbudhi kaniya. Imposible. Dili ka na may tabo. Dili yun. Kinsa man ang mabudhion, Ginoo. Ang labing dako kaninyo may sama sa kinamanghuran. Ug ang pangulo sama gyud sa sulgoon. Kay kinsa man ang labaw, ang gisilbihan ba sa pagkaon o ang nagsilbi? Ang gisilbihan kayo. Apan ako aniya nagsilbi kaninyo. Miunong kamo kanako sa tanang mga pagsulay. Ingon nga ang akong ama naghatag kanako og katungod nga maghari. Himuong kusab kaninyo ang samang kasabutan. Mangaong kamo. Og manginom sa akong lamisa. Dito sa akong gingharian. Ug manlingkod kamo sa trono aron paghukom sa 12 kabanay sa Israel. Sa ato pa, way mabudion. Simon, Simon, pagbantay. Si Satanas gitugutan sa pagsuway kaninyo. Aron lainon ang maayo sa dautan ingon sa mag-uuma nga lainon na trigo sa uhot. Apan nag-ampo ako Simon aron maligo ng imong pagtuo. Ug kun mahibalik na ikaw kanako ligunon mong imong mga igsuon. Ginoo, andam ako sa pag-unong kanimo sa prisuhan. Ug sa kamatayon. Sultihan ko ikaw, Pedro. Dili mo tuktuga o kong manok ni ining adlaw sa dili pa ko ilimod sa makatulo. Sagipadala ko kamo nga way puyo ni sandalyas, may nakulang ba kaninyo? Wa. Wa, Jude. Apan karon ang adunay puyo kinahanglan magdala ni ini. Katung way hinagiban, ibaligyang iyang kupo og palitog hinagiban. Kay sultihan ko kamo, ang kasulatan nag-ingon,
o gitipon siya uban sa mga kriminal o gang naisulat bahing kanako matumana. Tanawa, ani ay duha ka kutsilyo Ginoo. Igo na ka na. Ang mga kanagkuan o magtutudlo sa balaod na ningkamot unsao nila pagpatay si Jesus. Unya misulod si Satanas kang Judas ng Iscariote, gausa sa dusi ka disipulo. Pag-ampo aron dili ka mo madaog sa panulay. Pagikang kanako, apan dili ang akong pagbuot kundili ang imo mo'y matuman. Mitungha ang usak anghel gikan sa langit ug milig-on kaniya. Ug ang iyang singot nangahulog sa yuta ingon sa dagkong tulo sa dugo. Anong nangatulog ka mo? Bangon. Ug pag-ampo aron dili ka mo madaog sa panulay. Pasahok, budian mong anak sa tao. Ginoo, amo na ba sa elektribason? Sige na, dagpas siya. Gusto na. Katingalahan. Tulisan ba ko nga kinahanglan nga magdapa ka mo og espada og puspos? Uban ako kaninyo sa templo matag adlaw og wa ko ninyo dakpa. Apan inyo na kining takna. Og sa gahom sa kangitngit. Dakpa siya. Guardiahe pagayo. Luwasa inong kagalingon, hari ka man kare.
kining tawhana usab uban ni Jesus. Wa man gani ko makaila kaniha. Nakita ko sila nga naguyog. Ang imong ubos nga ulipon. Unsay batiun ko matahod ka sa usa ka tawo? Usa ka usab kanila. Apan dili. Way dua-dua nga kining tawhana, kauban Jesus. Kay siya taga Galilea. Pahawa diha. Ambot kun unsa inyo gibanulte? Hagyo kami, buhata ang ingon, sumala sa gidakon sa imong gahong. Ikaw, kami pasaylo sa among mga amahan, sa dihang mibatok sila sa imong mga pulong. Ikaw, nga nasuko kanila, apanwa mo sila ipatay. Tungod sa ibong gugma kanila, ug tungod sa ibong saan, ug pagkabatinud-anon, gipasaylo ko sila. Kinsay nagbunal kanimo, tag-ana? Tag-ana, kung kinsay sunod nga magbunal kanimo. Gusto na. Gusto na lagi. Dad-a siya sa labawong hukmanan. Nakaw! Sulti! Ikaw ba ang Mesiyas? Konsultihan ko kamo. Dili kamo mutuo. Ug kun mangutana ako, dili kamo mutubag. Apan sukad karon ang anak sa tao maglingkod sa tuo sa labawng gamhanang Diyos. Nan, ikaw ba? Ang anak sa Diyos. Giingon ninyo nga ako. Kinsay naghatag niya ang katungod sa pagsulti ni anak. Huwa ka na ito. Siya ko noon, Mesiyas. Ang tinun. Nakadungog na kita sa iyang gisulti. Dado na ito siya kang Pilato. Leho. Gida siya sa tubangan ni Ponso Pilato ang labing daotang Romanhong tagdumala kamo'y manubag sa linibu kataong gilansang sa krus.
ug unsay inyong tuyo ning orasa sa kabuntagon. Nasakpan na ba siya nga nagpasalaag sa ato mga tao? Nagsamok siya sa merkado sa templo. Unsa may isilot kaniya? Hukmi siya! Wa ko'y nakitang hinungdan aron silutan kining tawhana. Isakpan na mo siya. Nag-auhag kanila sa dili pagbayad og buhis gadto sa emperador. Miangkon nga siya mao ang Mesiyas, ang hari. Hari? Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Giingon mo. Nagsugod siya sa Galilea o karon niya na dinhi. Sa Galilea? Siya ba taga Galilea? Kung mao ka na, si Herodes ang bahala kaniya. Aniya pa siya karon sa Jerusalem, dili ba? Dada siya kang Herodes. Sa to'y imong giingon nga kinsa ka? O kinsa imong giingon nga imong disipulo? Daghan ang nag-ingon nga makabuhat kag milagro. Pakit ako noko? Ginoo ko. Gihiluan niya ang tanang tao. Gitawag niya ang iyang kaugalingon, ang hari. Kining tawhana? Hari? Halang dun. Bunuga siya. Dad, asyik balik kap Pilato. Iya kinin teritorio. Sa kining tawhana aron patyon. Busa, ipalatos ko lang siya. Ug buhian. Katungod mo gayud nga buhian ang usa ka tawo karong pagsaulog. Buhi si Barabas. Barabas. Og ipoli kining tawhana. Ihatag kanamo si Barabas. Yeah.
Ania! Bawa! Bawa! Ikaw! Palayo! Bawa dia! Ikaw! Bawa sa gyara! Tindong! Tindong! Ikaw. Unsay imong ngan? Si Simon nga taga Sirene. Lakaw ka rin. Hot lang, higot! Alasara ka na. Dali, liw! Hilaki ang inyong kaugalingon ug ang inyong mga anak. Kay kung kining mga butak, gibuhat sa lunhaw pa mga kahoy. Unsay may tabo kong kinihilayak na. Tabangan ka sa Diyos. Mag-ampo kami alam kanimo. Lihok! Dili! Dali! Lakaw! Lakaw! Dali! Ikaw, lakaw. Kana, sige pa. Liho. Kana, liho. Kana, lakaw na. Lakaw na.
Pasailuwa sila. Iwa sila may baho sa ilang gibuhat. Giluwas niya ang uban. Ipaluwas niya ang iyang kaugalingon. Sige! Luwasang imong kaugalingon kung ikaw yun ang Mesiyas! Sige! Kanaog sa krus! Ipakita ka na mo ang imong milagro! Dili kini ordinaryo nga biste. Ayaw pagisiya. Ang maayo pa. Magripa kita din. Sige. Tanawa na to. Suwerte ka dito sa inyo. Ikaw nga tanawa. Kusa ang magkarani mo, ha? Luwasagi mong kaugalingon kung ikaw ang hari sa mga Hudyo. Mahadlok sa Diyos. Gisilutan siya sama sa gisilot. Kanato, napanwa siya isa. Inumdumi ako, Jesus, kung ikaw mag-ari na. Isaad ko. Karon, adto ka sa paraiso. Uban ka na ako. Udtong tutok na og mitabon ang kangit-ngit sa tibuok kayutaan hangtod sa alas tres. Pika sa tunga ang tabil nga nagbitay sa templo.
Amahan. Sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Himaya sa Dios, tinuod gayod nga siya matarong nga tao. Si Jose nga taga Arimatea, usa ka maayong sakop sa labang hukmanan nga wa muuyon sa ilang gibuhat nga paghukom, nangayo og permiso kang Ponso Pilato aron ipahiluna ang lawas ni Jesus sa lubnganan sa dili pa magsugod ang adlawng ipapahulay. Pasayloa kami. Kisunod lang namo ang lawas sa among Ginoo. Padayon ka mo. Apan, kapit na ang adlawong ipapahulay. Sayo kaayo pagka-Domingo sa buntag, miabot sa lubnganan ang mga babae dala ang mga pahumot nga ilang giandam. Nganong gipangita man ninyo ang buhi diha sa mga patay? Wa na siya dinhi, nabanhaw siya. Hinumdumi ang iyang gisulti kaninyo sa didto pa siya sa Galilea. Ang anak sa tao itugyan ngadto sa mga makasasala ug ilansang sa krus ug unya banhaon sa ikatulong adlaw. Lawas atong Ginoo. Mitungha ang duha ka lalaki. Mga anghel, suwaw. Sama sa adlaw. O giingnan kami. Nganong nangita mang kamo sa buhi? Sa mga minatay. Tinuod kini. Tuhui kami. Tuhui kami. Nakita namo sila. Tanawa ninyo. Wanay sulod ang lubnganan. Nawa ang atong Ginoo. Pedro, tuhui kami.
Tinuod nga nabanhaw ang Ginoo. Nakakita si Simon kaniya. Wa kami makaila kaniya. Dito sa dalan. Apan sa pagpikas niya sa pan, nakaila kami kaniya. Sa Imaos? Nganong mo adto man siya? Ang kalinaw mana kaninyo. Nganong nabalaka kamo? Nganong nagduha-duha man kamo? Tanawang akong makamot og mga tiil. Ako gyud kini. Hikapa akong makita ninyo. Kaya ang espiritu way unodog bukog sama sa nakita ninyo kanako. Kinibutanga ang gisulti ko kaninyo samtang uban pa ko kaninyo. Ang tanang naisulat bahin kanako sa balaod ni Moises og sa sinulat sa mga propeta og sa salmo, kinahanglan nga matuman. Kining naisulat. Ang Mesiyas kinahanglan nga magantos, og sa katuong adlaw mabanhaw. Og sa iyang ngalan, ang mensahe sa paghinulsol og pagpasaylo sa mga sala, kinahanglan isang yaw nga tustan ng nasod, sugod sa Jerusalem. Kamusak sini ini mga butang, og ako mismo ang magdalangan hisagisaad sa akong amahan kaninyo. Apan magpaabot kamo sa syudad, hangtod nga mukunsad kaninyo ang kahumgikan sa kaitasan. Ginoo, magapanalangin kaninyo. Gihatag ka na ako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Busa panlakaw ka mga dustan ang katauhan sa tibuok kalibutan. Ug himua sila nga akong tinunan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Tudlui sila sa pagtuman sa tanang nga akong gisugo kaninyo. Ug hinumdumi. Ako maguban kaninyo sa kanunay, hangtod sa katapusan sa kalibutan. Amen. Way sulod ang lubnganan diin gibutang ang lawas ni Ginoong Hesus. Tulok adlaw human sa paglansang kaniya sa krus, nabanhaw siya. Buhi siya. Gusto siyang musulod sa imong kinabuhi. Si Jesus miingon, akong pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tudug mamatay, mabuhi. Hapit 2,000 katuig na ang milabay sukat sa pagkabanhaw ni Jesus. Ug nabuhi gihapon siya karon ingon nga labing dako ug labing gamhanang impluwensya sa kalibutan. Ang mga mapagarbuhong magbabalaod niadtong miaging mga katuigan, miabot ug nahanaw, mga eskolar, pangulo, siyentipiko, mga utukan ug mga teologo, miabot ug nahanaw. Apan si Jesus, buhi gihapon karon. Siya mao ang labing talagsaong tao nga nabuhi. Talagsaon ang iyang pagkatao. Ang Biblia nag-ingon, ipakatao siya ni Birhen Maria. Talagsaon ang iyang kinabuhi. Ang iyang kinabuhi maingon nga katingalahan. Balaan siya ug wala makasala ug naghimo og mga milagro nga wala mahimo ni bisan kinsa. Talagsaon ang iyang mensahe. Naghatag siya og gugma, pagpasaylo ug bag-ong kinabuhi ngadto sa tanang mudawat kaniya nga manluluwas og Ginoo. Bisan asa ang iyang mensahe makahatag og bag-ong kinabuhi, bag-ong paglaom og bag-ong tinguha alang sa kinabuhi. Talagsaon usab ang iyang kamatayon sa krus. 2,000 katuig na ang milabay, ang Dios sa kalibutan misugo sa iyang anak si Jesucristo aron mo ay halad alang sa sala sa katawhan. Namatay siya alang kanimo.
talagsaon ang iyang pagkabanhaw. Tulok kaadlaw human sa iyang kamatayon, nahitabo ang labing katingalahang panghitabo, na banhaw si Jesus. Ang iyang pagkatao, kinabuhi, kamatayon o ang iyang pagkabanhaw, nagpamatuod nga si Jesus mao ang iyang giingon nga anak sa Dios, ang manluluwas sa katawhan. Ang mao gihapong Hesukristo, buhi karon. Gusto siyang musulod sa imong kinabuhi, mupasaylo sa imong mga sala, ug muhatag kanimo gahom aron mabuhi nga madagayaon. Paminawa ang iyang mga pulong. Umarika mo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipasan, ug papahulayon ko kamo. Ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay mo adto sa amahan kun dili mo agi kanako. Ang Biblia nagaingon, nakasala ang tanan ug nahilayo sa Dios. Kini usab nagaingon, kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan, nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Pagkamatay ni Jesus, gibayra niya ang silot sa imong sala. Niining tungura, andam na siya sa pagsulod sa imong kinabuhi. Paminaw, nagtindog ako sa pultahan og nagtuktok. Kung may makadungog sa akong tingog og muabli sa pultahan, musulod ako kaniya. Aron maangkon ang iyang gugma og pasaylo og makadawat og way katapusang kinabuhi, kinahanglan nga imong dawaton siya isip halad sa Dios alang sa imong mga sala og dapita siya sa pagsulod sa imong kinabuhi pinaagi sa pagtuo. Kung mao kini ang tinguha sa imong kasing-kasing, mahimo nimong litukon ang pag-ampo sa pagtuo og si Jesucristo musulod sa imong kinabuhi. Mao kini ang gisugyot nga pag-ampo, muna ako sa paglitok. Ginoong Jesus, gikinahanglan ko ikaw. Salamat sa imong pagkamatay sa krus alang sa akong mga sala. Giablihan ko na ang pultahan sa akong kinabuhi o gidawat ko ikaw nga akong manluluwas o Ginoo. Ikaw ang maghari sa akong kinabuhi. Amen. Kung kining maong pag-ampo ang imong gitinguha, pag-ampo karon dayon sa imong nahimutangan. Sunda ako sa hilom, samtang giusab ko paglitok ang mataglinya. Ginoong Jesus, gikinahanglan ko ikaw. Salamat sa imong pagkamatay sa krus alang sa akong mga sala. Giablihan ko na karon ang pultahan sa akong kinabuhi. Og dawaton ko ikaw nga akong manluluwas o Ginoo. Maghari ka sa akong kinabuhi. Imuha akong usa ka tawo sa imong pagbuot. Amen. Karon nga imo nang giampo ang pag-ampo sa pagtuo o gidapit si Jesucristo nga musulod sa imong kinabuhi, makasiguro ka na nga misulod siya kay mao ka na ang iyang gisaad. Makasiguro ka usab nga gipasaylo na ang imong mga sala, nga ikaw anak na sa Dios ug nakabato na og kinabuhing dayon. Kung gusto nimong masinati ang hingpit og madagayaon nga kinabuhi nga gisaad ni Jesus, pakigsultihi siya adlaw-adlaw pinaagi sa pag-ampo. Ibawi ang iyang mga maanindot nga plano alang sa imong kinabuhi, pinaagi sa pagbasa sa kasulatan ug pakiguban sa mga higugma og nagsunod kaniya. Ug sa katapusan, hinumdumi kanunay ang iyang mga maanindot nga mga saad. Ako mag-uban kaninyo sa kanunay, hangtod sa katapusan, sa kalibutan.